kini si Jesus kanunay gid ni siyang mangita o dakong pagtuo gikan kanato. Dili tungod kay gitagaan tag dako o gamay nga pagtuo, kundili kita nga mogamit sa pagtuo tininuod ang atong pagtuo. Lingi ako na imong tupad na tinuod yung kang nituos Ginoo. Ang kanang wa mulingi gaduda pa nas Ginoo. Daghan nato magsigig simba usahay kuyog na ginatong Ginoo. Bisan sa experience ni Jesus, panahon nga nagkuyog sila sa mga apostoles, si Tomas, si Judas, na nagduda ni Jesus. Bisag na banhaw na si Jesus, si Tomas gaduda lang yapon. Naagid na normal na siya, subulahan kadtong naay tinuod nga pagtuo. Og kinsa maning tawo nga tinuod ang pagtuo, sama aning babae nga kanaanhon, ningon si Jesus, pagkadako sa imong pagsalig o pagtuo, matuman ang imong gipangayo. Unsa may kinaiya sa babae, ikumparar sa kinaiya aning mga pinili nga katawhan sa Ginoo ang mga Israelita nga gihisgutan sa unang pagbasa. Ang babae bisag nganlag iro, nagpakairo. Ang mga Israelita nagpakaginoo, bisag gisugo na gid sila sa Ginoo nga motabok na didto sa pikas yuta, niingon gyung dili ta motabok kay mga matay ta, mapildi tas gubat, mapildi ta nila, gamhanan ra kaayo sila, mas nituo sila sa ilang panghuna-huna o sa ilang pagbati kaysa pulong sa Ginoo. Daghan nato ingon ana nga bitang gahuna-huna ta nga makaayo gyud nato kun maayo tas atong sakit. Labi na gyud ang imong masakiton kay batan-on pa, imong anak 15 anyos na kanser na nya, hangyo jud ka Ginoo, bata pa in taon kay ni siya, ayuha in taon siya nya, kay wa man gyud maayo, namatay man gyud noon, hala mahay dayon. Ginoo nganong wa man nimo pamatia ang among pagampo, di ba? Oy, tubag. Oh, Ginoo bag-o pa in taon ming minyo, nganong nataktak mamis trabaho, nganong nisira maning among kompanya, tagai in taon mig panginabuhian kay ni anaraba muduhan araba ni kabuk among anak, unsaon lang namo pagbuhi niini nya, kay wa man gidayon ka trabaho, wa na say magpautang, halamahay des Ginoo. Ginoo may pagmamatay na lang mi, di man day ka maminaw sa among hangyo. Ana nya mo text pud nga rispari, maingon sang pari, wa na gyud koy kolekta, hurot-hurot na gyud. Ginoo pagka wa gid nimoy ayo, di man kakakita sa among panginahanglan nya, magtan-aw day kas imong silingan nga wa gi simba-simba, sige lag-inom, porti pag yung mga dawua nya, ni asinso og maayo, ni asinso naganam og kadaghan ang ilang mga sakyanan, nagkadako ang ilang income. Moingon din ka, unsa man ka Lord, paboran man na nimong way mga simba-simba, ako nung sigig simba mopalit pag yung kog slot, nganong dili man ko nimo hatagan aning akong gipangayo. Naata ng kinaiyaha o kanang kinaiyaha mo na'y tinuod nga kinaiya nga murag iro. Oh, at tanawan ng iro bisag kung saon ni mo bugaw, basta gusto gid na siyang muusig gid na siya. Anang iro musod na din ni simbahan, bugawa, di ba mutuyok ra na ngadto, mubalik ra sad na siya dinhi. Kana bang bisag ato na gyung giatiman, magsaba-saba lang yapon nang inyong iro, mga pinangga kayo, di gina ninyo butangan anang dayapir, magka muritsing ginang inyong salog sa mga ihi o sa mga hugaw ana, di man gina mo adtog CR, asa na mo adtog CR, adto pa na sa imong bed. Kaya nga naman iro manggod,
Umabta nang inyo ko ay ginagpasimbahang inyo mga iro din bisag inyo pa nang kugos-kugoson ayaw ibutang lang na dito sakyanan kay imo man ang kalipay imo man ang pet ala dito na sa imong sakyanan ayaw ilusa din kay di gid na musimba kay iro man na ingka oy buutan man imong iro pa der behave bang kay nistanan ay o lagi behave lagi na pero ikaw man noon mo dili behave ganong imo man ang ilusad nga di man gina musimba ana no. Ang atong palusaron ang musimba ang kanalaging bata sige man nagdagandagan tao man na ang kanang tao musimba man gina sige tudluin ang bata o di ba madugay anak nindot na kay nagbatasan porte na nang musimba dinhi mo reply pa na magani bata dinhi nga sa una sabaan kay nastanan karon porte nang kusuga mo kanta kita na mo magkita may bisan asa mo ingon pa pader nga nasa ko'y bag-ong kanta nako may di ay siya 4 na biya ko hapit na biya ko mo eskwela kay mo 5 na ko nana ba yang iro mo ana din na di man na mo anang iro mo na ang tinuod ang nagtuo ni Kristo dili mahadlok kon nganlan og dili mao ang importante nasayod siya kinsa ning Ginoo nga iyang giduol ang importante nga mosugot siya bisan unsay isugo sa Ginoo og ingala niya kay sayod siya nga ang Ginoo mahigugmaon gyud kaayo mao na sa ato diring tubag sa Salmo Ginoo hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod nganlan kag iro ingon siya sige lang Lord kay bisan gani ang iro makakaon mas mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon pasabot maghuwat lang gyud ko unsay akong makaon madawat gikan nimo kay nituo jud ko nga ikaw ang akong agalon sige lingi ay mong tupad inang mosugot kag nganlag iro ana mosugot kag tagaan lang kag mumho kamo mga asawa mukaon inyong bana kusog kay muhabhab nya inig hangtson ni mugsaw tagaan lang kag mumho mosugot mo mga asawa ha mga naong ninyo ambot lang ka labi na jog ikay galuto unya ang ihatag nimo mumho ra igtan-aw nimo sa kaldero mumho na lay nahibilin kay gihurot yung habhab sa imong bana nga sugarol ra ba kay istanan bisyoso ra ba kayo unsa man mosugot mo ana o makigbuwag og mosugot gani mo congratulation maingon day na ang Ginoo pagkadako sa imong pagtuo kay andam kang mahimong iro aron matuman ang akong sugo nga higugmaa ang imong bana sa kasakit ug sa kalipay sa kahamugaway ug sa kapitos sa panangusa sa sakit ug sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kaninyo tanawa di ba di jud kadangatag usa ka tuig patay gyud ka ngano man mumho ra gud imong gikaon pero namatay ka nga nagtuman sa sugo sa Ginoo moingon ang Ginoo sige sulod sa akong gingharian puno sa pagkaon ilimnon og kalipay nga way katapusan natanawa ang mga Israelita gidala sila sa Ginoo gikan sa kaulipnan ngadto sa yutang gisaad pero pag-abot na nila sa utlanan nga padung na sila mulabang nireklamo nagbagulbol sila matud pas Ginoo diri isaad nako ang nag-edad og 20 anyos pataas nga nagbagulbol bato kanako mga matay mong tanan dinhi sa desierto di na mo katabok dito sa akong yuta nga gisaad ay jog reklamo wa mo reklamo anang gibutangan nato gate diha ang atong daan diri dapitas kilid reklamo gani mo di gid mo sulod sa yuta ang gisaad magkusmo ra ginang naong ninyo di gyud mo ka-appreciate nga nindot na dek ang agianan diha padong didto
nya kay di man mo ka-appreciate anang daan diha nga may na kay natong pagkahimo ngadto padong inyo dayong parkingan sa inyong mga motor, butangan sa inyong basurahan, parkingan sa inyong sakyanan, nya mohimuon dayon ninyong rason nga pitos kay daan dili mahimong tuwi kay inyo manggibutangan sa inyong mga kaugalingong gusto. Di na sad mo ka-appreciate diri sa Loyo nga ato sa nang gigastuan diha aron manindot ng daan diha para sa taga dire. Parkingan gyapon, butangan gyapos mga butang ang karsada hantod himuon dayong rason nga di na kaagian. Nya siging reklamo kay nganong gialihan dinhi. Nga buangon mo. Wa mo kapamalandong. Mas grabe ning atong gibuhat nga gipangparkingan ninyo ang daan nga agianan. Kita sigit ang gasto ang nagminilyon para monindot nya inyong parkingan. Ang gobyerno siging gasto ang nagbinilyon nya inyo lang ang kunon nga kamoy tag-iya. Parkingan ang inyong sakyanan, habol-habulan pa ninyo diha. Nya reklamo pa mo og klaman, reklamo pa mo atuon mo sa officials barangay nga hipusa sa ni dinhi kay obstruction ni. Reklamo pa mo inyo pang hulgaon kita tas eleksyon. Hapit na rabas ang eleksyon. Kita tas eleksyon. Nya ang mga barangay officials sad nga hadlo kayo anang punga nga kita tas eleksyon, hala bahala nag-angayan nga papahawaon, di lang yun papahawaon. Bisan pag nanay order ang atong gobyerno nga kanang tanang mga squatter diha sa government properties ato nang i-relocate, di lang yapon ma-relocate mga pertig yung mga isuga bisag dili ila daghan kay na dinis atong nasod, di ra dinis atong parokya nya gamay ganing bikil na sila kunuhay na diskontinto. Hala, reklamo dayon. Isigihan din tag-post anang social media. Mauna, niya asaman mo pa dong, dili mo makasulod sa gingharian sa langit. Kanang mga reklamador na anas gingharian sa impyerno. Tanawang mga naong sa reklamador, murag mga yawa. Gipangitag taong reklamador nga ang naong smiling. Sige. Gilingay mong tupad na ikaw, reklamador ka. Tanawa, ay pag-observe mo ka ng taong mo reklamo, tanawang naong, di ba mura dayog yawa? Kano man ni? Ngat mo ni nani? Di ba gingnanta mo? Di ba mo ni akong gusto? Di ba? Nawang naong. Pero kanang di mo reklamo, maingon ra, bitaw. Ay, sus, dawaton lang na nato, oy. Ay, okay raman. Nindot kay naong, no? Ang kuyaw kung ang kusog mo reklamo, nagpakaron ingnon nga nagsigig simba dinhi nya mga yawa day kay batasan dili gani mo tampo sa mga gastuhanan bisan na lang pagpalit og slot di kay mo tampo unya may kay mo pahimo sa atong himuon nga nindot pero og di sila kauyon bisag wa sila katampo sige gyapon reklamo og mao na ang nahitabo sa mga Israelita. Nakatampo magud sila sa paglabang nila sa Red Sea. Ang gipauwan sa Ginoo nga pagkaon nga naglakaw sila sa desierto ug ang tubig nga gipatubod diha sa batong Bantilis, nakatampo ba sila? Giatiman sila sa Ginoo. Ang ila ra gyud reklamo. Mao na ha? Bantay mong mga reklamador. Ako din wa jud ko reklamo. Sige lang dyan kong pangayog slot. Bahala na mo diyag, muhatag mo dili. Insya padir, ato na lang ng ikuta-kutas kada pamilya, kadaghang pamilya din Naku ayaw, slot atong gamiton. Kay naay mga tao nga bisan pag nindot kay pagkabutang, di gyud ganahan mo tampo. Nyag imo ng kutahan, mo samot gyud nagkasuko. Mas maayo ning slot kay sa gusto lang. Naay nagsigig balik-balik og palit og slot. Gani uban di na maihap og pila na kahigayon sila nakapalit og slots. Ako gani kada semana mo palit sa kog slot gikan sa akong stipend na produkto aning akong dupa-dupa. Di na maihap. Sugod pa itong pagsugod 2020
sige na kog palit og slot kada semana. Di gina mo mino sa napo ka slots akong paliton. Magkwenta ko ana, di oy ngano man kining simbahan mao ni ang simbahan nga akong gihigugma, mao ning simbahan na akong gialagaran. Ako bay haw dinhi? Dili. Igo ra kong nangalagad dinhi. Ug mukuyog mong pangalagad, gilingay mong tupad. Yung na, mukuyog kang father o pangalagad. Ug mukuyog gani mo, online man or dili, mga territorial, hala, pamalit mog slots. Kana ra, gamito na nato para sa kaayuhan sa atong katilingban, dili aron magsigitag reklamo, ha? Karon, di lang kita mo reklamo kay nidaghan naman ang nahalin. As of yesterday, ang atong SBF dag nga slots nahalina na og 40,051 ka slots. Na gamay na lang kayong nahibilin. Sa una maumta ni dako. Karon 35,949 na lang. Pastilan. Nya karong Sabado kutob ang akong pagkwenta sa atong katong 4-slot challenge kay napamay nag-anamanam og sulod, pero nihunong na ni atong Domingo. So as of yesterday, ang na kwenta na nato or nadawat na nato nga 4-slot challenge niabot nag 1,628 ka 4-slot challenge. Pagka mo reklamo pa kaani nya kinsa maning nanghatag ang mga tao nga mituo nga kining atong gibuhat dinhi kabubuton sa Dios ug makaayo sa atong simbahan ug sa katawhan. Hinaut unta kitang tanang mga Katoliko magbag-o na ta. Ipakita nato nga kita sama ni ining babae nga kanaanhon kamaong mudawat sa kabubuton sa Dios bisan usahay murag sakit or murag dili na tawhanon nga kabubuton. Sama ni Maria, dili na gito tawhanon ang iyang nakita nga ang iyang anak nga buutan kaayo, gidakop, gikulata og maayo, gipapasan sa cross, gihubuan pagyud sa tanang sapot o gilansang sa cross nga way sapot hangtod namatay. Dili na to tawhanon ang nasinati ni Maria. Pero si Maria midawat ana nga mapaubsanon, sige lagsulti matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Nya unsa may resulta? Nakabot ang kaluwasan sa tanang katawhan, naabli pagbalik ang langit, makasaka na taglangit, ug labaw tanan si Maria gihimo ng rayna sa langit ug sa yuta. Og ang iyang anak nga gibitay sa cross nahimo ng hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Ndota no? Man mo malipay mo na mamog nangatog. Sige, manindog lang ta para makamata mo.